Nagkaguliyang ang mga tao sa gawas nga bahin sa buhatan sa City Environment and Natural Resources sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kaganang buntag. Human usa ka dakong sawa ang nakagawa sa gisudlan ni nga sako o gingon nakatukob na og iro. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fam. Babang maong sawa ang gi-turnover sa taga Barangay Maribago ngadto sa sentro kaganihang udto. Gingon nga ikawalo na kini nga sawa nga nadakpan sa mga mulupyo sa Lapu-Lapu City sud lang ning buwana. Nakalimtan kadiyot ang social distancing sa gawas sa pipila ka bahin sa Lapu-Lapu City Hall tungod sa nadakpang bitin. Nahadlok man apan may dugok gihapon ng mga tao aron makisayod sa nakabuhing sawa nga may gitas ong 15 ka tiil o gibugaton nga 25 kilos. Yawan jud kayo mamasin jud pagkadako jud anang sawa ha. Kalat lang yun na siya, gikan na siya sakko ingon sila nga nay nadakpan mo to gibuhian. Mo na to nagdagandagan na siya diya sa ubos. Gi-turnover kini sa Barangay Maribago alas 12 ganihang udto ngadto sa sentro. Ang maong sawa nasikop sa mga mulupyo sa dapit nga mitukob og iro ganihang buntag. Ang taga-barangay mismo ang nagkuha dito mo nang hibawa nga kini siya nakaog iro nag-turnover dito sa mga tao dito sa barangay. Nakabuhi ang sawa dihang giablihan ang sako. Kalit nga matay hakaw ang ulo dayon gawas sa sako. Mila na tudulan 20 minutos ang padakop ug balik niini. Gani misud pa kini sa buhatan sa sentro ug nitago pa sa likod niining mga kaang. Usa sa nakatabang nga aron masiko pagbalik ang maong sawa, ang kawani sa close-up nga si John Peter Ricaza nga maoy midakop sa ulo sa sawa hangtod nga nasud kini pagbalik sa sako. Padayon gyapon tag sige kahadlok ato, di gid nato makuan gyud mahipos tong bitina. Pero og naay usa nga ni kursunada ato, siguro ang mga tao mawagid ang ilahang kadlok gyud. Pag-abli na mo sa sako, pagtanaw na mo. Pag-abli, pait ni nakuha man. Yan isulpot man o. May dagan ko. May galigitipan na lang o. Oh, may tip. Oh, may tip. Amalam mo ni. Mato ni Silyar nga ikawalo na kini nga sawa nga na-rescue ning bulana lang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. So daghan gyud ang di sa syudad sa Lapu-Lapu nga mabitin grabe daghan kay sa pagtugayaan sa pagkaron gud daghan ang gipanggama karon mga kining gitawag mga subdivision. So wa na sila makasuksukan tungod kay develop gihimong subdivision. So wa na sila makataguan sa dito sa ilam sa maong bugnaw nga ilam. Bab, daling giandam karon sa sentro ang gikinahanglan mga dokumento aron hingpit nilang ma-turnover ngadto sa Department of Environment and Natural Resources kun DNR7 ang maong sawa alang sa insaktong pag-safekeeping. Bab. Daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.